Gusto pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtatala. Sino ba tong mukhang gago? Nakabalakad sa pagkakita at sisimlado sa kaba. Puno ang langit ng bituin, okay sarap ka ng kain. Ako'y nababaliw, iliw at sa awitin kong ito. Sana'y maibigan mo, isang kunting harana para sa'yo. Ano yung diri? Nami diri para manguyab sa imo. Hi, dalaga! Papa, pwede ba manguyab sa imo? Sana all. Uy, maulaw ko. Yaga-yaga. Lami kay ka ba? Papa, ni mo uy. Hey, ano ako, manggid? Ikaw ang may pili kay virgin pa ba? Uy, virgin pa majud ko. Lahat ko gani ko no, basta gilabtan ko ninyo. Unsa man, na kay nagustuhan sa mong lima? Pamilig talo nga. Masil ba? Uy, Arman, isip ka mukhang sa mga abs diha. Ako na lang pili ah. Kaya nga ikaw man, Manuyop ta. hindi na sani. Oh, adik ko sa imo ah. Jamming, uy! Dam, kamunggay oh. Uy, may flowers diha, kabunggay gyud. Kamunggay ba? Para asa na? Tambal sa nasama sa imong kasing-kasing. Uy, grabe ka, bulero. Dili ka sa kuha. Hoy, dyan, di ko ni mo maatik. Sugarol kay ka. Usugal ko si mo ah. Hala, lahi po siya, oh. Dili lang ka sa kuha, gwapa. Uy, dead dudes. Sige lang kaon. Oh, kaunon ti ka. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Uy, manyakis. Gwapa o. Uy, Arman, anong lubi mo na? Lubi yun, taka. Hoy, di ko niyo ma-jamming. Jamming kayo mo. Hoy, gwapa, naog sa diri. Yes, munaog ko. Pwede mo lakaw, ha? Kung makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Bago, uy. Uy, kamo ba? Ano ako man? Pamilit na sa mua. Unsa gyud day type nimo sa isa ka lalaki? Tupag kami, gwapa. Ama kong gusto kay kanang mga tag-as. Gagmay mi, pero tag-as ni. Unsay day gusto mo sa isa ka lalaki? Bitaw, uy, akong gusto sa lalaki kay bad boy. Bad boy mo gusto! Ganahan ay gagmal dito. Pero kabalo matiman. Bad boy mi. Pero mati man, mi. Thank you.